na ilahang gihatag, ilahang kooperasyon sa mga ipatigayo nato nga mga kabaguhan para moanindot o usa lamang ang akong tumong niini nga gusto nako nga mudaghan ang konsumante nga mamalit diha sa atuang merkado publiko kay lagi sama sa giingon kaniadto akong baliko na pud pagkakaron nga pinangga nako ang tanang negosyante apan dili ni diha taman lamang naghuna-huna po ko sa of course sa katawan sa siyudad sa Digos nga adunay mga concerns ug mulo bahin sa atong palengke mo nang giaksyonan dayon nago ni primero na kong gibuhat daghan kay tang job orders no round the clock ang atong gibutang para moarang-arang ang kahimtang sa kahinlo sa atuang public markets sa Strada Public Markets sa Digos Satellite Public Market ug ingon man ang Central Public Market karon ako pong gipaabot sa ilaha nga atuang baguhon ang mga daang buildings diha o kaning apil na ang nasunog na building. So mao na ang atuang buhaton sa sulod sa mga pila ka buwan o pila ka tuigan. Pero sa plano nimo sa Pantong Terminal address sa daan terminal murag mitisod ka ganina night market. Yes, atuang abrihan sama sa Rojas diha sa Davao City nga adunay night market. Ideal kayong nga place. Ato lang i-improve of course kinahanglan tag facilities diha. Kinahanglan ta og improve nato ang public toilet, public CR, lightings o ang flooring niya. Mayor, kining nato ang business center, ano sa operational? Maningkamot mi nga di pa maabot ang Nobyembre, magsugod na sila ang mga old occupants, magkasugod sila sa negosyo, makabalik na sila. Kining nasa taas niya, sa plano nimo ano medyo wala man ay existing occupant. Adunay nagpadayag no sa masigingon sa tong OC manager nagpadayag before ang manginasal pero I doubt kung padawin pa ba sila nga naa naman sila manginasal sa atbang ang ato na lang karon ang dock alternatibo apan gusto lagi po sila nga dito sa silong so mao na nga i-consider nato na po no maghimo na tag second floor kinahanglan na natin assured nga kanang kaning leaseholders or mga assured lessees no og di jud na siya magsulat ko kung wala jud magsulat ko sa mga national agencies para diri na lang sila mag-opisina o na ang atuang plano Akong nagsurbahan ka ganina ba wala mong ganda yung mga para sa kaning facility murag silbi food court dire wala kita kuan dire mo palinggan may tarong kanalan niya ito ang nagsadya sa mga partner yung mga food court ay through inviting mga Santos Barbecue yung mga kinasal pala sa Victoria Plaza ba na ito na Maria ay kuan ito sa Litso na kuan na well taken kayo no indot na siya ako nang patunan basin og maka-invite ta diri ba yung pasabot kani second floor? Sige. Kay katong giingon ako nga atoa na lang paokupahan o pangayoan na to gamay renta ang national agencies. If ever jud nga wala na joy mo renta diri. daghan ko ni sabi sa nami okay. Pero ako confident ko Brad nga daghang mo renta diri. Lagi kay nahimuta man ko ni sa sentro. Basta na mga possibilities lagi ato i-explore para dili ni mahimong white elephant ato ang magamit mukita ang ato ang syudad magamit nato para sa nagkanilaing proyekto sa servisyo nga ato ang ipatuman diri sa syudad. Ayun, wala ko na din. Ang naokupara ni sigurado jud 90% ang silong. Diri mga mga intentions no they signified their intention to lease apan muraog na uban na duha-duha pa. So sige lang masugdan ni siguro this will look very inviting kung magsugod na balik tong mga old occupants diri. Yes. Karon lang siguro murag wala pay makita nga gusto kayo pero once nga makita nila nga nindot ang negosyo dire daghan nang mosunod nga mo renta. Of course naman tayo regular process ana no tanang mga applications na dito na masangat sa opisina sa atuang OSEM.